Finished product. Dili pa di finished product. Di pa finished product. Ako sa Raycon guys. Puti na to ni guys. Sa Maria po. Sa Maria dili. Sa Maria. Ay guys, mo ni ang ano guys, sinuuna na to ning kuan guys. Para masuda na guys. Ato ning dalion guys. Kay ganang di panggutom. Human. Uy. Gamay. Okay, Japon guys. Dira. Huwag mo kayo nakitaan. Ay guys, mo na siya guys. Sinugba dyan di ay, kay Blackman. Sugboy. Good, oy. Later. Kaming dalion guys kay bisag ka mo magutom na maglisod ng tagkuhan. Anak. Dalion na ni guys. Maglisod nagtabi ba? Okay. Wala na. Muna na. Okay kayo? Sinugba dyan di ay. Wala may mutira ni guys. Halo lang. Ato na ni Kalingawan guys. Kalingawan to. Wala siya guys. Dali na guys ya. Okay, para mo kakaon tang tanan. Kaon noy. Hindi lang mag-cook guys. Dili ni cook de. Grilled. May tira lain na guys. Ini lang sa. Dali ra kay. Dali on tanay kay para makumalan tanan. Asa. Lah okay lagi sa tukon guys, sunod guys. Wala guys, buhi pa guys, buhi pa guys. Nyambag guys, buhi pa. Dayon tali guys kay ipanggutom na ang tanan. Kaon gyapon kaon ni. Dayon guys, ano na guys, lamas na pod. Dala tiyog na mantika guys. Pinakalamis tanan. Mantika sa bab. Carne. Ano guys, pabol na guys, pabol. Ilang tulol rin kilid ba? Wala guys, marami ito guys. Ito ni finish product guys. Ito pa yung agian na dyan guys. Nikos mga darling. Nikos mga darling. Ha? Kayo. Ligo? Adi? Pareho na. Sudan mo. Next step guys. Happy na na guys. May live niya Ay, Dili na live. Ngani yung tato dayo? Ngani dayo tato? Ngani dayo yung tato? Sa trabaho. Ang ugar kayo ito kaniya? Itong perbiro? Ay. Sa kayo. Wala guys. Numbre gaman ni guys. Ano namin mga ano. Ayun okay dapat. Asaram tani. Ay. Dara guys, dara ang kan guys. Ginalian nga trabaho guys. Kaon tanan. Dali ro. Guys, tak-tak lang guys.
panghatag, timan ni panghatag sa mga kahayupan. Sa may kuha na ni ingredients house kaya okay na. Dalion na ni guys. Okay, nagtunad guys. Nanatol, nagdala na tagkuhan para sa mga senior. Mother egg at father egg. Ay, oh.